Hello mga kamags, this is Indians TV. Welcome back. Karon, na akong nakita na pods nga video random gihapon ni sa akong kuan gihapon sa akong YouTube gihapon sa dashboard na akong nakita nga usa ka karpintero o usa sa Bisaya pa panday o nagkanta siya dito sa Bijukihan bali. Oo. Kanta siya sa kanta nga Miss Kita sa G Brothers bali. Grabe kanindot pud. Ato ning tanawon kay ang iyang tingog na ipagkapagaw-pagaw. Oo. Tanawon na to ang iyang pagkaber. Ay makaingon ko sa ako naman natanaw. Napuruhan ni siya. Sige. Ato nang tanawon ha. Di na ta magkuan dagan pang istorya karon kay pasing kamo naghulat mo ani kung unsa gid ang iyang pagkanta o pagkabar ani nga Miss Kita sa G Brothers. Okay? Sige. Sa mga bag-o nga nakita sa tong video karon, kung nasaag ka, kung giganahan ka ingon ani nga content, wa pa ka subscribe na. Hit ang notification bell para ma-update ka sa sunod nga video nga ato i-upload. I-like na lang po para i-recommend ang YouTube sa ibang mga tao nga wala pa kita ni. Okay? Sige. Hindi na ito magdugay. Magsugod na ta. Okay. Sugod na ta. Naka-helmet bigid ba? Break time siguro ni nila. Wapo, so kaya mo po. Uyo. Mura po original. Nais ko sana ay tawagan na at itulong sa'yo. Laman ba ako ng isipan mo? Okay. Gapo. Sana pati na rin ang puso mo. Alam mo bang ako'y nahihilo ang sarili ko dahil sabi ko na mahal mo rin ako. O bakit ka nagkasali ko? Kuyaw ka. Ang nabuong aking kwento Kuyaw. dati ay Pampalipas ba? Palipas sa time ba? Isa. Sabi kanindot pud gapon iyang tingog pud kay naay pagkapagaw-pagaw ba nga kuan gali so naay kurog gamay bali sa iyang tingog murag masundog niyang ang tingog bali sa G Brothers bali. Ud makanak ko sa iyang kinahanglan ni siya og practice perminti sa iyang pagkanta kay nindot na siya na quality sa iyang tingog bali pero kinahanglan gyud siya. Kinahanglan nga sige siya kanta-kanta. O padayon sa taha. Sige panglingi ba? Basin time na. Oh? Ako wala iba pa. Nabago ang lahat. Hindi mo tayo nabayan. Pagbigyan ka. Okay. Ako lang mahal kita. O bakit ka nagkasali ko? Ayaw dali-dali kay
Ibasin. Sige panglingi ba kay basin oras na siguro ni. Balik na silang trabaho. Sige tanaw ba? Gwapo sa mga nindot si tingog. Kasi naikuan ba? Naikurog sa iyang tingog gali. Practice ray kulang bali sa iya. Ani madibilap man kung sige niya praktisan gini. Sige ni kanta-kanta bali siya ba? Grabe. Orang original. Oke. Guapo Sam. Oke. Ato na pong nadungog ang usa ka mangantahay o nag-antara bali ni siya ngadto sa Bijukihan bali. Murag trabahanti man siguro ni siya sa construction bali. O kay naka-helmet o hard hat bali, naka-hard hat bali. Tunod na nakasapatos ng kumpleto ba na pangkuan ba. Natingan ni siya construction pero ano siya ang nakabutang manggod sa title bali karpintero o karpintero na siya anday bali. Oo. Magana ko sa iyang tingog ba nga ang kini siya magsige ni siya practice bali sa iyang pagkanta nindot gini kayo madibila pag samot yun nanagod siya quality sa iyang tingog anay kurog sunod pagkaabot po siya naasi sa tono tempo bali o naasi kompleto na ang iyang kuan bali ang kulang lang sa iya ang iyang pag-practice bali o kanang sigig kanta-kanta para madibila pag kayo pero nindot ba yaw? O diba? Iya pong gisundog ang tingog sa kuan tingog sa G Brothers po bali o pero makaanak ba nga iya ba gitong gituyo ka to ang iyang kanang pagkaw-pagaw bali sa pagtingog o iyang pagkanta kay o mga tingog po sa kuan lagi sa G Brothers lagi munang iya pong gisundog bali pero diba kanang pagkanta niya na ay mga kulot-kulot diba oo nindot kayo nindot iya gisundugon lagi pero naga po ni chance ga po ni nga paano kung iya ning sigisig kanta-kanta o manindot pag iyang tingog pag samot diba oo sa inyo kasulti sa atong video karon o comment sa inyo kasulti o sa mga bago diha nga wala pa naka-subscribe unya nakakita sa atong video karon kung giganahan mo subscribe na hit ang notification bell para ma-update ka sa sunod ng video nga atong i-upload i-like na lang po para i-recommend ni YouTube sa ubang mga tao nga wala pa kitaan okay sige hindi na magdugay hangtod sa sunod kini si Inchans TV proud Bisaya peace out. At sana iyong piling at iyong
ko